multicab kaya di pwede muli ang Hilux. Karga ang freezer adto kay magkatay kuno mag-ihaw kuno baka para sa lubong ni Inka Urbana. Wala sila magamit nga freezer adto. Nangabang sila og multicab. Nang hire po og driver. Oh. Ajo hukot kay gamot alis siya jamuna na freezer. Kaubo ka imong boss kayo. Asas Francis ron? Ala, wala gid masira. Nahugag kwan. La, dua kukut. Basin gabot sa alis sa muna na. Sa pa ipadaan mo ban? Wala na. 6.5 hours later. Nakusod doon. Ya, na naman ta din kay basi madato na tapit. Kami mo dito sinatay dali pa miss bye. Kasi to na Paano ko gay? May mamatay magtagok na sa batong pati ko. Muning sino? mali balon no. Bye sa gagaw. Ikaw kay kung sa kunog na kululabay. Indahaw. Nung sa masinging wa pa? Ulit, siguro ko na to. Makakuhan ka mo karon ulit ko no. Sa bakahoy? Wala ginangoy. Dili kay ingin mo kay mabaan naman nimo. Welcome to the vlog. Timon driver da. Dahil isang tambalos-los. Are we in this, baby girl? Hoy! May sounds. Bye ni Mayrin eh. Bye tayo tista. Mayrin eh. Meron. Uy, nasida na. Nakinigat lang lagi ming kuha, Nora. Ah. Yung sahin bitaw ko. Gani ma? Ako tamang pasakyan betul bro tong ang bata motor kayo sa kusa na may kapay sa ito ko sa puno pasakyan. Uang dai kare. Awan. Sugaw. Naabot na jud mi sa haya ni Inka Urbana. Na 5 minutes later. hello, good morning. Good morning, good morning sa tanan. Daghang salamat Lord. Daghang salamat dana pukushang pajag. Dana pukushang bye sa Alicia. Madung buntag yung tanan. Daghang salamat Ginoo. Nakamata pa tarong buntaga. Taas patag panglantaw. Salamat Lord. O good morning sa tanan. Ayong buntag sa tanan, tibok kalibutan, o asa makadapit sa kalibutan nga paadong buntag. Mamyuning ayop, paadong buntag diha, o himampili sa taghap. Nila nga unang tagalilinho, bilma makabalo, may buntag, pili sa taghap, morning. Nakabot ako na rin sa hangbay, kay gahapon man to travel me, gikan sa San Isidro. Before ko ito sa Isidro, ito ko sa Cortes, hapit ko sa isang bata. Diya, nuli mo na itong gagaw, manang
Sumig sudlon dito ko yutang natawan sang nila ninanay o sang lulo side by side Papa Lulo Iloy Marcelo Bertodaso o sa ang Lolo Bartolome Ayuban sa kanukatay nga amahan ug sa mga kaliwat sa sudlon dito ko hapon tataod na jud ko nga makangadto og sudlon. Murag-murag di nga tog sudlon og na mga okasyon og na mga ingana kay nga to po sudlon sa una pero nga tuig nga mitaliwan pa sa aning tatay Sidoro nga bana sa igsoong nanay aw bana sa igsoong tatay dito po ko gagapon matunin sa lidang sudlon sentro kay dito po ko sa Gizaan nga nilakaw na gabi nangamang mig uli dari malaging hangbay sulitan og panghilo ginagmay og maka laos ko danig uli di medyo ko karon ni makauli labi na karon nga takot ko utang mo nang nagyamar di ka pwede mo balibad tugod sa imong utang mo nang agwanta salamat lamang pukus labang makagahom nga hatagan pa ko panglawas makapanikay sikay hindi sugos imong amo kay naman lang kita'y amo mo na nga yung tana mo nung hapon lang gami hanto lagi ko gabi pag magpangadya nga mo laos sa pukudanis bay kay mura ba ito pahinggali di nga parang nakatipid po sa masahe kay sakay mo ko nila ilang sakdanan ano nga napukudani ron tikaw-tikaw ang tanaman kay insa po di usaka na po balik dito kay insa gabi mo na may last vigil kay uba naman ihatod mo nang subida na po balik insa kadi pa kung subida mo na magligsilig sa kolonis hang solar kuan ano sang nataran sa hiliging bahay nga kuan tagsara puro abog kuan weeks po ko lang hindi nakabalik sa pinuli 2 weeks sa pudron sukad ko ni abot so ako man itong kuan so bay maguntong mangulit ikaw din ang tao na may kanunay isang taon naghang mga binilin ako ganda o kanana depensili pihang luya kaninghang tanom kani maranhing kami ngawan din sila og nakos lajo mingaw jud kado pero pasalamat lumang po kong Mother Earth kay isa pang bisbisan kay isa pang bisbisan ng skilid kay di mo ni wanan mo nang isa ng bisbisan sa mga banda uban dia hindi na dia paghang uban na ring banda uli anapod mo nang giagos pag uli na bilang hozan yang Armando wa na naglabong na uli na nas tag-ejas juta ano ito sa kapuno nagtikaw-tikaw halang laruton unjag na ba ni unod wa na
Dali-dali sa kong haros ug kamunggay. Kay mag sabaw kog laway kog London kamunggay. Bitaw butang anag noodles kay bingan ko sa kamunggay nga daghan. Sa Manila, dito grabe kamunggay, grabe mahala. Gani ra sa among nataran, panglabog na gani guban. Mangharos ako. Maglaway ko kamunggay. Five minutes later. Ano pa badong? Init. Ato, may kuan. First time panahang mo atin og meeting sa among bapa. Hala na, nagalindahaw na lagi. Subida sa mis among purok. Kay, sakad karon pa ko makatambong. Bago pambong kurinti. Buwan nyo lang kurinti ka pinay no? Sama ng buwan na pa. Kuni. Abril. Abril. Tunyaging Abril nga, gikan ko sa Manila nga, kanang anak si Upaw. Mo 2 years na. Karong Abril. Mo 2 years na daghang kuan. Apil di ko na na. Apil na Kung naibahinan, kaya sige naman kong bayad. Problema kang binayran, gagmay ra. Okay. May appliances pa. Kasi naglindahaw man. Subida may daring nanay, kaya anza, subida na po ko atos kuan. Bijil ko. Ay, kita mo danin sa ni? Sili, line color, na violet, na red. Para naman si mga kasi mga nasuyo makapangahan. Sige na ba ako banla? Siling hang. Napikahoy daghan balik dyan, oh. Grabe ang mangga. Okay, salamat kay Wak May nangutana, wag ko'y nangadyo o clarification. Gusto ko balik ko na ho, katong mga bagong abot, wag pa makapirma sa kanang apindas. Pero, basta na may silingan mo yun nga, pirmahin kong apil ha, di ba nga pwede? Basta na niyo, kumutambog na, halihok lang magkumpirma sa ahok. So, mauna nga atong itudok nga niya dudari, para makita nato kung kinsa na dipirmahan. Di pwede nga ang inyong silingan bisan pag imong igsuon o imong amahan imong apirmahan. So ato laman na siya kita klaro. So, maningiro. 5 minutes later.
sa mga kaagi sa mga santo sa pagsakit o kamatay uban sa mga kasakit na mapait sa iyong santo sinuhan ang mahal kami puno kami sa susunod kaambong tumumi ang pagkain na kanamo sa walay katapusan dalawin mo sa walay katapusan himaya sa lamit ng kalat sa among mga minahal na namatay sa pinakal Ang akong napilgin na rin, grabe din siya na magdulod sa mga anak. Dahil sa dito sa ospital, bisan pa. Galisod na siya ginawa, galisod na siya hindo. Kupati ko siya, muna-una ko siya na kuganday. Ay magsige makukuha sa hindi ko na siya dahil mga kay sa iuwi na kapoy na kamay sa so kung ano matulog mo kung ano mali. So grabe yun, proud to be na sa pag yung ani nga mo pagpunyo sa una nga dili niya yung sakto nga nang nakuha ang gaway pero napasalamat siya na kay grabe yun, ipilit niya nga siya nga nang panuod din siya sa Ginoo kay grabe din ang sakripisyo kapalo nagsubukan sa akong pagkatao nga grabe din ang pag-antos nila na so nalipay ko karon nga na ipahuway na siya kay ang iyang pag-antos na humana wala na'y kasakit wala na'y naguol pero sa iyang yung last nga paghinga kami kita na iyang una-una pa. Sabi niya siya nga, napapadaw ko ng bugas, napapunod ko lang yung labay ko. So, grabe ko din na so nagpasalamat. Tuloy mo na isang tuod na nga, karong last na lang makakita dito ng awas. Pero, ang imong kasi, among kasing-kasing, ay, good me, mga timuhang ko sa akong pakakayo. O, salamat po sa tanan ng mga isuon. Sabi na ni John Nora sa financial kay di na mo makaya po pero grabe gino ang Ginoo kung naadyo ka masampit sa Ginoo lunggo di mo tanan kay sa ako lang yung pag wanted ko sa ganyan so ako una dili ko na ko makaya nga ingana kay dali ako nervous dali ako malito ko magila pero ano man nga naagwan ka man ako sila ka adlaw mawa ko na sa tulog sa grabe din ang Ginoo so morning nga nay salamat jud nay o pinaot nga imong giyahan ikan sa imo kami sa imo mga apo kanang imong giyahan kanay kay tumuli lang mo magini akong ano gud nay tao Tadi orang ni pinapun keluar. ito mi sabot ni ma Jangan orang ni apa. tao naghanang ni Vigil Uy.